advice lang sa mga katong mga bago nga mga runners, especially katong manua, kinahanglan know yourself good nya as much as possible mo training good mo. Know your limits. Mao kini ang gibutyag ni Arvin Loberanis, pangu sa Technical and Manpower Committee sa 7-Eleven Fun Run, nga gipahigayon kagahapon Pebrero 5, 2023, kun asa nakalas ang usa sa ilang runner nga si Patrolman Lee Rodrax Carbonilla. Si Carbonilla, 31 anyos, ug usa sa mga partisipante sa 21-kilometer category sa maong fun run. Nasayran nga sakop sa Technical Support Company sa Regional Mobile Force Battalion 7 si Carbonilla. Kasubo maoy mipatigbabaw karon sa police ug running community sa Sugbo, human nga wa nakaabot si Carbonilla sa finish line tungod sa cardiac arrest. Nagkanayon si Loberanis nga usa pod ka track and field and running coach sa usa ka universidad sa Cebu City, nga gitabang na og revive si Carbonilla sa mga route marshals dito pa lang sa Sisilex Bridge kun diin gikatahong giatake ang patrolman, apan gikonsiderar na kini nga dead on arrival pag-abot sa Cebu City Medical Center. Dugang ni Loberanis nga malampuson og walay kakuwangan sa emergency preparation ng organizers sa 7-Eleven Fun Run, apan dili malikayan ang mga panghitabo sama ni ini, ilabi na nga dili required ang medical certificate sa pag-register sa maong event. Actually, ang route gahapon sa 7-Eleven is nice, the weather is nice, nagamay uwan, but regarding for that katong naitabo sa katong police is more gito siya o something wrong. Regit sa event. And actually, di masagin na nato every race, di masagin na ito, makontrol gid ang sitwasyon. But it happens lang siguro, yun, nasubraan lang. Siguro, wala niya ma-anticipate lang po siguro ang pain sa iba. Suma sa usa ka opisyal sa board sa Cebu City Sports Commission, nga walay tulubagon ang CCSC sa maong hitabo. Tungod kutob lamang ang ilahang buhatan sa paghatag og permit o pagsiguro nga walay conflict ang mga schedules ang mga programa sa sports nga ipahigayon dinhi sa syudad sa Cebu. Samtang ang City Director sa Cebu City Police Office nga si Ireneo Dalugdog mipadayag sa iyang kakugang sa nahitabo kang Carbonilla. Nagkanayon si Dalugdog nga wala sila magdahom nga mahitabo to ni Carbonilla tungod sa maayong panglawas sa maong pulis. Ilabi na nga nakaagi pa kini og Scout Ranger training kani adto. Allegedly, yun nga nag-join siya ng ano no, nag-join siya sa 7-Eleven Fun Run. That was a 21 kilometer run no. So siguro nakita natin doon dahil ang background, tinignan namin yung background ng victim ay ano pala siya, former ano yung nakapag-undergo siya ng training ng Scout Ranger course. So usually pagka mga sa amin sa PNP, pag makapag-undergo ka ng mga specialized training, grabe yung confidence natin. Lalo na't bata pa siya, 31 years old. So grabe siguro yung parang mentality ba na, kaya ko to, this is only 21 kilometers. So base doon sa findings ng attending physician, yung cause of death niya is due to cardiac arrest. Dugang paniya nga adunay mga kalihukan sa paugnat sa kusog nga kanunay ipahigayon alang sa PNP. Gani, adunay basketball league o Zumba sessions ang CCPO aron masiguro ang makanunayon nga pisikal nga kalihukan sa kapulisan. Apan usa sa dakong suliran nila, mao ang kakuwang sa regular nga medical check-ups sa mga pulis sa CCPO. Apan human sa nahitabo kong Carbonilla, nihimo na karon og lakang ang CCPO sa paglagda og Memorandum of Understanding tali sa Cebu City Medical Center kung CCMC alang sa libreng check-up sa mga sakop sa PNP. Yung maggawa kami ng MOU, Memorandum of Understanding doon sa Cebu City Medical Center para lahat ng mga PNP personnel from Cebu City Police Office, mayroon kaming free na check-up doon sa ano no, doon sa Cebu City Medical Center. Kasamtangang gipahiluna ang pateng lawas ni Carbonilla sa St. Peter Chapel Imus sa Barangay Lorega sa Dakbayan sa Cebu. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.